Buang. Huwag na ako nakitaan pato ganina ba? Dagan man to. Ano wa may nagbuhig pato dire? Asak itong lakaw to. Dream to ni Agyo. Mala kayo may nagbuhig pato dire sa silingan. Kinsa ka tong pato to? Sus lami ato ipatutin we. Asak ato padung to. Sus. Kamata pa kong bata saba kayo. Murag tatlong bibi kwak. Kailangan yun na mo tumakit. Kailangan yun ako tumagitan to. Asa mo dun dagan. Sus lami ato eh. Lami ka ito patutin ba. Tuba rin katapat ito. Pwede na ito suka. Asa mo ito ni Agi. Taliar po na ako nalipat eh. Okay, lami ato eh. Asa naman itong patuha to. Ah, diara din pato. Uy, diara din pato. Ganina naglakaw-lakaw pa man eh. Pero nimulbulan na.